Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Dili, dili, dili may mong pakita ko ni Lula nga kasukaon ko. Dili may mong magduda siya. Kutob sa'y mahimo. Itago ko kining akong kahimtang. Dili pa ko andam. Dili may mong maputol ang akong mga pangandoy tungod lang ni ining akong gimapdos. Husto pait. Ingon sila nga makapakuha ko no ang pait sa gimapdos. Mangita ko og pait nga mainom karon. Samtang gamay pa kini akong tiyan. Ug dili pa maklaro. Kinala makuha kini bataa. Pasaylo ako, Dave. Pero dili pa dyan ko andam alang ni ini bataa. Pero unsa may angayan akong buhaton og imnon aron nga makuha ni. Shit. Wa ko'y kapangutan-an kaya dili mahimong may laing masayod ini. Akala ko, Chudoy. Kung ikapalit ko lang ay... Yan na ba nagpadaman ko sa kong gipati ni atong higayon na? Shit. O karon na sugod na kong mahay. Kaon na oy. Gano gitutukan naman na nimo dahil mo pagkaon sa plato. Wa ko'y gana nay. Oy, mamaway gana o na mo kaon ka ha. Dili may mo magpapasar sa kaon kay tingali mapas mo ka. Nay. Unsa man? Oh. Wa man. Doon na kay gustong isulti di maong buhiin na. Idiga. Sige na. Isulti na. Wa. Manang unta ko ba nga adto ko sa pikas bahay sa ila ni Jeannie. May kuan huwaman ko niyang notebook. Unya na lang ko makaon ni balik nako nay. Uy, Asa ko nay? sabi po may project tingaling gastuhan na. Mga morag na problema. Kalisod ba sa Diyos panahon? May higayon pangawa na magpalabada kay nagtipid sa silang ibayad. Mahimo pa lang mo dool og mangayo kog tabang sa imong amahan, Dave. Pero di ko ginabuhaton. Iko na kay ang among pagpakasaka ni adto. Angay lang nga ipalayo ko ang akong anak nimo, David. Hoy, nialagi ka. Nagunsa ka din eh. Ay, dali, dayon. Ang diretas gawas. Ha? Magunsa mo tadiha. Dahang lamok, uy. Mag-istorya. Sige na lang, uy. Kadiyot sa Ma! Ari rami ni Dave sa gawas magtabi, ma, ha? Di lagi may mula ka og layo. Ali na. Diri ay. Diri ta. Kining paboritong lingkurana ni Papa sa dinhi pa siya kay bugnaw ko nyo. Tinuod man sad. Mas bugnaw ning lantay kaysa sofa nga foam. Lo, kalawom good. Ngano ka uwi? Jen, Ngano gani? Grabihan naman gid ana. Grabe na yung lauma. Ni anira ka para manghupaw? Umusulti na kasinungdan anang imong pagpanghupaw. Uy,
O da ito, oy. Ganina halos di ka makamanage na ako kay murag wa kas imong kaugalingon pag sud nimo sa klase. Diba gikan kas klinik? Nga naman di ay. Sulti ko be. Unsa na may balita? Unsa dito si Emmy nga nakuyapan man? Hala kapuya bata ay kasulti sige ra panghupaw. Unsa pa? I-share ko na imong ginahuna diha. Para unsa pa nga nahimo ko nimong suod nga higala kung dili ko nimo kasultian, di ba? Uy, unsa na uy? Jin, Mm, kining dakong problema. mura bitaw, klaro man. Pero unsa gani? Dili siya gusto nga may lain may baho. Ah, di lagi ko manabi lagi. Ako pa. Kanus ang maka nakadungog na nabi ko. Sapa di eh. Kato din nanguha tagbayaba sa silingan. Nga wa ta mananghid. Nanabi man kasi yung mama. Huwag ang imong mama sad. Misulti sa kong nanay. Mao nga nakasaban hinuon ko. Kato di ay ka dito. Ay, kato. Ay, wala man to sa kong una-una, good. Yung umasa ka mo ingon nga dili magsaba. Mo to nga nisulti ko sa kong mama nga nangawat og bayabas kay para palit og papel. Hala, again and again. Sige na pa. Di talaga ito mao sa promise. Sige na, sulti na unsa na. Sure ka? Promise, gani. Mamatay pang baboy sa tong silingan. Promise. Huwag na mo yung baboy sa tong silingan eh. Aw, sa sunod pagin kadapit. Sige na ba? Basta magduka na kay karon biyaan tagid ka, bahala ka. Klase pa ba yata ugma? Unsa na ba? Si Amy ba? Oh. Mabdus. Unsa? Kaya na pagsaba. Dako yun ang tingo ginoon. Sapa? Mabto si Emmy? O lagi. O kami pang duha ang naibaw. Gawa sa nurse sa klinik. Gusto lagi yung tanan ko nga paibawon ang iyang apuhan. Makig-atubang ko. Nya, sa aran ako iyang lula nga bisag kung sa may tabo. Balugan ako si Amy. Pero may balibad na si Amy. Kaya dili pa ko na si Andam. Mabto siya. Okay, Ginny! Okay, kinapak mo kay. Gusto na ba na sa mga? Ano na mabdos ba siya? Ako mang nahilaptan. Anong iba ba sa gilaptan? Makalakot ka! Makalakot ka! Makalakot ka! Ginny, asa ka? Ginny, gano'n, Nasuko si Ginny? Kung nasuko siya. Na, samot? Kung siya nagkaang lula na imi kung may baw? Dili kasi makadawat na ako. Oh, hoy. Kagamay ra gud mo gikaon. Nagtimi-timi ka man. Sa man wa ka lami sa kaugalingon nimong luto. Labi man di ay. Sakto ka is timpla. Nakatsamba ka ronda. Oh, higop na diha. Dagay naman kong nahigop la. Wa ko kitang mihigop ka. Samtang nagluto ko kaganina, nagsige man kong higop la. Nagsige ko og tilaw. Aron nga masakto ang timpla. Nabusog na lang hinuong kog tinilaw. Unsa man ni pagkasugbaas buwan, oy. Mura man nigwa maluto. Mura ra man gisipitan sa ilok. Puti pa man kaide. Ay, lain masagog kay tan-awon kung mapagod la. Nayabag. Sugba gani. Di may pagod jud na. Ay, hustara na la, oy. Makadaot sad baya ng pagod la. Karon na lang. Kadang pagod-pagod man gani imong ganahan sa una kay mas humot. Aw, sa una man to la. Pero, ingon magod ang among maestra nga makadaot ko no ang kanunay pagkaon og sinugba. Ilabi pa kun makaon nimo ng ihang pagod. Kay makakos ko na og cancer. Tungod sa... Ay, unsa ganito eh. Ay, husto. Carcinogen. Substance na siya nga makakos og cancer la. Naanasag ka ng
Taka lang kag tabi na ikog iapil-apil anak kay wa ko makaila anak. Undang na diha kung dili nakaganahan. Ola, mulaos na kog panghimasa aron nga makatuog na. Unsa? Uy, init ka pang nihigop sa kining sabaw. Uy, dili mahimong magbasa-basa ka ha. Makadaot na. Ay, dili lagi la. Ganina ra man gutugod. Wa naman ko mohigop ron. Ay, kinig yung mga kabatanunan karon no. Dili na gyud mutuog pas mo. Bahala mo oy. Bianta na kala ha. Sige, pagtuman Diyos gusto nimo. Bantay man bitaw. Ganina pa dyan ko na pugong-pugong sa kukugalingon. Nga dili makatigwa sa tubangan ni Lola. Kasukaon na dyan kayo ko. Manalang kani ka nakapugong rasap ko. Luura gito eh. Ano man eh. Ini di ay kun magmamtos. Daghang kay pagkaon nga dili na ko ganahan nga kanon. Lakip ang kulor kun dili ko ganahan. Ludon ako. Makalakot eh. Ay. Usa lagi akong imno no. Aron nga makuha ni bataa. Kay kun inan sad nako ni og tambal. Base niya unyag ako na say madaot. Ay, bahala na. Kumot-kumuto na lang din ako. Ako tiyan. Tsamo ani. Bahala na. Antusan lagi na ako ang kasakit. Basta pa din makuha pa ni siya. Aray. Aray. Lakman lagi ni. May tao sa sud. Bigani. Lak gyud. Unsar. Mura man og naay nag-ago sa sud sa banyo. Eme? Eme, ikaw na naa sa sud? Lola? Ay, nag-unsa magkadihas banyo? Ay, naunsa. Abi ba na kog nahinano ka na si muhang lawak? Napaday gihapon ka diha? Nag-unsa ka diha? Nagsirina ka? Kadugay ba ni mo nahuman? Gawas na ko no diha, be, kay kaitsaron ko. Nasa ako naman gyud tingali ning gikaon, oy. Palabi man sa gugog kaon. Unya higop pa kog maayos utan. Maunan ni, resulta na. Ipagdali diha, oy. Nag-usa ba ka diha? Kanit na hapit na. Hapit na? Uy, ganina pa man ka. Unya, hapit pa gyud. Uy, usa ba na ba? Nalibang kag atsa? Lola. Oy. Ibinausa ka ba? Ngano ka? Ngano naluya man ka? Tawang la. Oy, Diyos ko! Diyos ko! Eme, usa may nahitabo ni mo! Nganong nalupog man ka? Wala lagi kong gawa sa ubalik ni Jenny. Nasukot tingali siya sa inibawaan. Akong sa tinuod, nagdali-dali ko. Huwag ko makapaabot sa gusto hikayon. O karon niya. Pauli na lang ko. Igo na ako pagtambay din sa gawa sa bahay nila ni Jenny. Oy, dali, ano nyo? Tingaling mo sa itong apo ni Juana. Oh. Noy, abangan ko na sa kanan ni mo, Noy Manuel, para ihato sa ospital si Inday Imi. Si Amy? O sinatabo ni Amy? Lagi na mo! Lagi! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!